Pag-asa nibuti nga aduna sila gi-monitor karon nga bagyo nga nasigpatan sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ug gikatakdang mosulod sa nasod sa sunod semana. Si weather forecaster Jaime Bordales nibutiag nga ang bagyo nga dunay international name nga Bavi nasigpatan sa sidlakang bahin sa Mindanao. Duna kini hangin gikusgon nga 75 kilometers per hour ug ang paghuros niini anaa sa 90 kilometers per hour. Naglihok kini paingon sa amihang kasadpan sa 25 kph. Matod sa pag-asa nga padayon nilang gi-monitor si Tropical Storm Bavi apan sa pagkakaron layo pa kini ug dili pa makaapekto sa nasod hangtod karong tapos semana. Matod ni Bordales nga ang bagyo gikatakdang musud sa PAR sa Martes o Miyerkules sa sunod semana. Ug kung musud na kini sa PAR, tawgon kining Betty, ang ikaduhang bagyo nga musud sa Philippine Area of Responsibility karong tuiga.